Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Central Visayas Regional Development Plan alang sa tuig 2023 to 2028, opisyal nang gilusad sa NEDA 7. Opisyal nang gilusad ang pangpatuman sa Central Visayas Regional Development Plan alang sa tuig 2023-2028 kini human sa pagpahigayon nga launching nga gipanguluhan sa National Development Economic Authority 7. Ang Central Visayas Regional Development Plan magsilbi nga framework nga naglangkob sa mga nagkalanlaing mga estratehiya ug mga pamaagi aron makabot ang poverty reduction, economic development, taas nga employment rate ug pagbatok sa inflation dinhi sa Central Visayas. Kiniusab nagtumong sa pagtransform sa rehiyon isip usa ka premier tourist destination, logistics hub, ug sentro sa komersyo, science and technology ug innovation. Ang mga plano na aprobahan sa Central Visayas Regional Development Council niadtong Marso 16 nga nakaangkla sa collective long-term vision sa gobyerno sa pagmugna og usa ka matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat, ambisyon natin 2040. Atol sa grand launching niadtong August 8 gipahigayon ang ceremonial unveiling sa CVRDP 2023 to 2028 sa pagpangulo ni Regional Development Council 7 Vice Chair ug NEDA 7 Regional Director Jennifer Britania kagitambungan usab sa mga representante sa mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor. Provincial Monitoring Project gisugdan na usab sa Siquijor. Sa ngalan sa pagpakabana sa transparensiya, katungdanan og inisyatibo sa nasyonal nga pangagamhanan aron sa paglig-on sa katumanan sa mga prioridad, gisugdan na pag-usab ang pagmonitor sa mga provincial projects sa probinsya sa Siquijor, giuluhan ni Engineer Jason D. Manos sa Provincial Project and Development Office kon PPDO, kauban ang Provincial Engineering Office, Provincial Tourism Office, Department of the Interior and Local Government o DILG, ug Philippine Information Agency o PIA. Ang unang adlaw sa monitoring, gisugdan dayon dito sa nahibukid nga bahin sa isla, ang Barangay Multipurpose Building sa Kangunog-Hunog, Siquijor. Nibisita usab ang monitoring team sa San Juan to Kansayang to San Antonio Provincial Road, Bulos to Sungkulan to Candura Road, Timbaon to Kang Asa Road, Campalanas to Dapdap Provincial Road, Simakulong to Minalulan to Liluan Road, Kanggumantong to Kang Klaran to Kinamandagan Road, Puo to Kapalasanan to Kantugbas to Kantarok A Road ug Kandaping B National High School Access Road aron sa pag-inspeksyon sa mga gi-repair, gihabilitar o gi-improve nga karsada sa lungsod sa San Juan, Lazi, Maria ug lain pang bahin sa lungsod sa Siquijor. Wala usab si Piata ang pagmonitor sa classroom building for Laboratory for Technical, Vocational, Livelihood, Agriculture and Animal Production course dito sa Maria, Siquijor. Pagpadayon ng upat ka adlaw nga monitoring hantod Agosto 17 ug 18. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hammond. Tricycle sa Tagbilaran City gipasundayag sa Bohol. Watod pa sa istorya, Tagbilaran ang ipangalan sa tuguanan kung musulong na ang mga bilaan. Pinuyanan nga natukod sa katiguangan, gagmay ang dalan kay kalesa regyo din taon ang ipasiguan. Sa dagan sa panahon sa nanginanglan ng sakyanan, sa hagipot nga kadalanan, tricycle ragyo din taon ang kapilian. Sakyanan nga sa bulok, dagway o kinaiya, sukad ni Anto. Naghulagway sa kakugi o pagkamamugnaon sa Boholano. Kahon nga ipadagan sa usa ka motor, pulos front seat ang sakay sa tricycle. Makabagood man ang dagan o hamugaway, tanagsara ang magmugtok kung sa tricycle na kasakay. Apan nasayad ka ba? Nga kining mga sakyanana, dili makapasmasahero ug walay kahatag nga prangkisa. Kung sa likod nga bahin, walay nakasuwat nga inspirasyon, aron ang mga makabasa, mahatagan og pabaon nga leksyon. Oo, ordinansa na dinhi. Walay tricycle nga padaganon kung walay ikahatag nga maayong panultihon. Kutlo sa Biblia o sa Quran o bisan sa mga giya sa maayong pamatasan. Aron magsangyaw sa kayuhan, bisan pa kung nagdagan sa kadalanan. Mauman bitaw, kaysa bisan unsa na lang sa mag-isuwat, maguba na hinuon ng imong adlaw o gahat. Santos ba ang tanang tricycle drivers o operators? Dili oy. May mga nakalusot gyud nga mga kulukoy. Tiyaw mo ba imbis panultihon sa mayong panulundan sama pananglit sa mga passage sa Biblia o Quran? Lord, lead us not into temptations. Kini mo'y gibutang. Unya sa ubos gipakapinan.
because we can find it ourselves. Gikan diri sa kadalanan sa Tagbilaran alang sa maayong balita sa Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ug di usab magpauwahi ang Negros Oriental alang sa ilang maayong balita. Libreng dental ug wellness services, food packs ug mga sanina ang gihalat sa kapulisan sa mga indigenous peoples ug uban pang residente sa barangay Sab-ahan, Bais City. Nipahigayon og community outreach ang Philippine National Police sa maong lugar aron mapalig-on ang pakinglambigit sa kapulisan ug katawan batok sa kriminalidad ug insurensya. Kauban sa PNP, ang PDEA na nanghatag og libreng chinilas sa mga tinun-an sa maong barangay. Pinapaabot natin na ang buong gobyerno natin ay nagkakaisa para sa kanilang katahimikan, kabuhayan, paano natin sila matutulungan. Tumungsab sa kalihukan na mapalamnag ang advokasya sa gobyerno bain sa anti-terrorism awareness, ilabi na sa mga IP sa maong lugar. Nakita natin sila yung most vulnerable na mga nire-recruit ng ating mga kalaban na NPA, yung na komunista recruit. Nisaksi sa maong kalihukan ang pipila ka opisyal sa probinsya ug mga representante sa mga national government agency. Nitamong sab dito ang uban IP groups gikan sa lain parte sa probinsya. Pinaagi niini, kipakita ang kapulisan na makasarig ang katawan nila sa pagpatunay sa kalinaw sa ilang lugar. Gikan sa Negros Oriental, kini siyang tunduken, alang sa mayong balita sa Central Visayas. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.